Okay, mga higala. Unya, kauban ako ron, no? Nagbaktas mi mga higala diri sa Sansiangco ang top notcher nga si Engineer Philip Lawrence Nakwa. Unya, nagistorya mi mga higala regarding sa iyang kinabuhi, no? Kining engineer, so wala kay bisyo sa imong kinabuhi, no? Wala, akong bisyo kay para pag-serve sa Ginoo. Oh. Because I belong to this church. Oo. Kami nagawa mga ministries na kabuhaton. Oh. So wala dyan time nga mga kuhan. So wala dili ka mo inom, dili ka manabako. Wala. Panguyab. Wala. So kining ngano man ang motivation nimo mao nga makahuman gid ka. Okay. Dili man jud mi dato nya, di mi financially stable. Oo. Manang ginahanglan jud nga kuhan. Oh. Ginahanglan jud nga maningkamot para Pero walay okasyon nga nay manintal mo mga estudyante nga mag-inom ta, kining manglakaw ta na suri-suroy. as I said ganina sa interview nga nipili jud og kanang group of friends nga mga scholars pod kaya ron say me og kuan ba say feathers flock together No. then say me og kanang goal say me og kuan kanang wala jud na naitabo sa akong kuan during college life na ko nga Oh. kuan. So ang imong kalingawan ang imong kanamurag malingaw kasi imong kinabuhi unsa raman atura sa pag-serve sa simbahan. Oh. Ang imong whole family mo na convert na sa kining Bible Baptist, ikaw ra. God's grace o tanan. Whole family so nadagi dai nimo. So mo na dakog influence ang Bible Baptist sa imuhang achievement sa pagkakaron. Okay. Biliban ako nimo no unya unsa man na ang kining kano say tawagan na ang pagpanguyab kuno kay part man kuno nas kining pagkabatan-on nganong wala makamatintal anang mangingon ni anang kalihukan engineer. Tungod guro sa kanang determined kay ko sa akong goal na nakuha na pero why not kung ihatag sa Ginoo karon nga mga kuan since Ready na ka. oh So atong higayon na estudyante pa ka ready. diba? Okay. So God bless. Believe dapat ni himo ang inspiration. Finally day no. Unsa may mensahe nimo sa mga kabus nga mga estudyante? Para na ko no ang my main message to kuan sa mga kabus nga mga estudyante nga naninguha gyud nga makahuman sila sa ilahang pagtungha is education is not a hindrance to success. Then there are a lot of scholarships nga i-offer karon daghan na kayo makita ni mga scholarship and UC is one of them. Ang UC is ila jong na-realize ang vision nga democratize quality education whether or unsa ka sa status nimo sa imong kinabuhi as long as you are determined to graduate is makuha gyud nimo by God's grace. Okay. Salamat nimo